gitugutan ka sa Ginoo nga mugunit sa bulas kamaturan. Hold it properly. Shoot it directly. Ha? Nga sa diin, atong makrossover ang atong mga kaluyahon, atong makrossover mga kaigsuunan, ang atong mga pag-backslide sa kinabuhi, aron mabiyaan ang kaaway mga kaigsuunan. Kadtong mga panahon mga kaigsuunan nga gibati nimong luya ka, gipakitaan kag milagros Ginoo, karon kay wa na may milagro, asa naman ka? Kana ganing mo aksyon na kag backslide, mo aksyon na kagdili mo simba, mo aksyon na kagdili mo basag Biblia, kay mutuo na ka sa mga filosofiya sa tao, mutuo na ka sa mga hung-hung sa mga tao, sultian ti ka, remember who saves you then. Who saves you? Perte pa na kong bibuha, Ginoo, ayaw sa kong hilabte because my life is in a pleasure moment. Okay. Roy lang po pagmahay sa panahon nga magsakit ka, ha? May nang magsabot adaan. Ay lang po pagmahay sa panahon magsakit ka, nga Ginoo di po dayon mo tubag sa imong diman. Maayong gabi ka na tong tanan mga kapaglaom. Welcome back. I really miss you. For a year we have been here in this wonderful place where God intended for us to hear the message of the Lord Jesus Christ. Pero sa dili pagyudta mo adto sa unahan, let me ask you to pray. Let's pray. Our Father in heaven, bless us for this wonderful evening as we will listen to the words of the Lord Jesus Christ. Fill us and fill me with your Holy Spirit, O Lord. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Kumusta kitang tanan, mga kapaglaom, mga kaigsunan nga nagapaminaw? It's been a year nga kita nakahimo sa maong pagwali aning maong napita. O karon, ako nakabalik, mga kapaglaom, standing again before you, preaching and telling you the truth of our Lord Jesus Christ. Apan sa dili pagyug kumus adto sa unahan kay series mani, usa man ni kasimana mga kapaglaom, mga kaigsunan nga kining atong series sa akong isulti. Ang atong topic ani, are you ready to cross? Andam na ba kang mulakang even it will cost your life, mga kaigsunan, sa imong pagtuo. Sa dili pagyuta magpadayon, muhatag sa akong mga greetings kay sa sunod natong umalabot nga gabi dili naman kita magka-greetings kay mo focus na ta sa pulong sa Ginoo. Kining ato ang programa karong gabi una, mga kaigsunan, live po ni siya sa atong radyos paglaom sa Northern Davao Mission og naa po ni sa Hope Radio Mate 94.3. Og ako nagapasalamat sa ato ang mga administrators dinhi sa SWPUC. Dagang salamat kayo sa pagtugot kanako nga diin ni aning gabi una mayagyag na pod, mga kaigsunan, ang pulong ug ang kamaturan nga gipangulahan sa ato ang Pangulo Elder Jerry Patalingog, ang atong presidente, ug ang ato nga executive secretary Pastor Dante Obos, ug ang ato nga treasurer Sir Chimuel Almosera, ug ang atong communication director Sir Roxy Pido. Ug mao mo sab sa ako ang family dito sa Northern Davao Mission. Ako usab ginapasalamatan ang ilang pagtugot nga ni kanako nga gipangunahan sa atong presidente Elder Setsuan, ug kini gisundan usab ni Pastor Jasper Love Panuncio, ang atong executive secretary, ug ang atong treasurer Sir Lloyd Sinido, ug ang atong communication director Pastor M. Vladimir Ondalok. Ug ako usab ginatimbaya karong gabi una ang nagapaminaw nako nga grabe ka very supportive nako nga mga pangulo sa New Corelia District B. Hello kaninyong tanan diha, mga kaigsuunan, mga kapaglaom, ug sa tanan nga maabot aning akong tingog karon. Naaragyo ko'y usa ka ihangyo kaninyo, magdungan ta sa pagplastar sa atong mga tiil, magdungan ta sa pagplastar sa atong kinabuhi, kay ikaw ug ako magdungan tag cross sa atong mga
buhi. Yan nga kabuntagon, I have here na ako inindot kayo nga props nga gidala-dala. Inibitaong gipanganlan kay ang akong topic karon, are you ready to cross? Kining word nga crossover na discover na ko niya sa basketball. Basketball lover magukay ko mga kaigsunan. Ganahan kay ko magbasketball. Pero sa dihang nabali-balian na ta, dili na kayo nagkataas ang atong edad, dili na kayo tamuduag basketball, pasingot na lang yun yung atwa. But I just want to tell you, kung usa ka basketball player mga kaigsunan, when the ball is your life, magpakamatay yung ka ni aninay mga tao. Muadto ka sa NBA, mao na ilang profession. Gani mga kaigsunan, diha sa NBA, mao ginig, muna nga akong nakita bitaw, ang pinakataas kaayo og rating sa ining gipanganlag sports kini yung basketball, mas daghag mo tan-aw ani mga kaigsunan. Unya diha sa NBA dunay ilado kay nga mo crossover sa una sidang iyan ning discover, mao si Allen Iverson, no? Kuyaw kaysa mo crossover mga kaigsunan, pinaana yun, no? Pinaana pa yung kaswalab, mawala yung ka mga kaigsunan. Unsay purpose sa crossover? Nganong na-discover og na-invento ni siya nga moves, ha? Usa sa rason mga kaigsunan, aron ang nagbantay nimo, imong mabiyaan, unya makatira ka og nindot nga wala gayoy sa gabal. Ni aning si manahuna mga kaigsunan, I want to offer to you, just like this ball, gitugutan ka sa Ginoo nga mugunit sa bulas kamaturan. Hold it properly. Shoot it directly. Ha? Nga sa diin, atong makrossover ang atong mga kaluyahon, atong makrossover mga kaigsuunan, ang atong mga pagbackslide sa kinabuhi, aron mabiyaan ang kaaway mga kaigsuunan. And we can see clearly what is heaven look like. Hangtod nga nay sampung nga mao ang yawa, kinahanglan kang mo crossover mga kaigsuunan aron atong makita kung unsa kanindot ang langit. Yaning mga orasa, we will study about kining gipanganlan mga kaigsuunan. Ang atong topiko karon mahitungod kani revival in the word. Ha? Ang pagkausab diha sa pulong sa atong Ginoo. Wala nay lain mga kaigsunan. Many people believe that the Bible is written by men, but I want to tell you, the Bible tells us that they are men inspired by God. Daghan ang mga taong dili sila mutuan ning gipanganlan og Bible alone. But I want to tell you, ang taong mayawaan, Bible ang gimiton. Ang taong mamatay, ibutang ang Biblia ibabaw sa lungon. Ang taong masakiton, ang Biblia mo'y itapad kanunay sa ilahang higdaanan. And I want to tell you, even the world tells how powerful are the writings of God. Muna niyaning mga orasa, una natong latason, una natong i-crossover kinang imong kaluyahon sa pagbasag Biblia. Muna'y una natong i-crossover karon, unsa ka importante kining revival in the word. And the question is, are you ready to commit? Andam na ba kang mukumitar mga kaigsuunan? Unsa ang tinuod nga revival? Unsa maning tinuod nga kabag-uhan mga kabatanunan, mga kaigsuunan, mga kapaglaom nga nagapaminaw? Number 1, it must go beyond a brief experience. Ang pagkabag-o mga kaigsuunan, dili lamang nga nakaangkon kas milagro, bag-o na ka. That's all. Dili kay hapit na kag mamatay, giluwas ka. That's all. Dili wala na ang kabaguhan. Ang kabaguhan must cross. It must cross beyond a brief experience. Kadtong mga panahon, mga kaigsunan, nga gibati ni mong luya ka, gipakitaan kag milagros Ginoo. Karon, kay wa na may milagro, asa naman ka? Ang tinuod nga kabaguhan, dili New Year's resolution. Ang tinuod nga kabaguhan, dili sa birthday. Ang tinuod nga kabaguhan, dili nang giluwas ka kay hapit ka mamatay. Ang tinuod nga kabaguhan, you need to cross beyond limits. Cross beyond doubts. Cross beyond unfaithfulness. Unsa pa? Ikaduha mga kaigsunan,
nga diin kita makabalo nga nakaangkon kita og gipanganlag kabag-uhan. Kining more than a new beginning. Unsa may pasabot adi? Kanang sa pagsugod nimo sa pagtuo mga kaigsuunan, dili siya pwede nga diha ra ka kutob. Naiubang na bautismoan mga kaigsuunan, nagluya naman inoon. Nawala sa pagpangalagad. You started to be right and you want to end it wrong, it's wrong. Ang tinuod nga kabag-uhan mga kaigsunan, we need to go beyond the beginning. We need to cross that beginning. When we look at the Bible, we can really see how beginning started. It began with a perfect beauty. He started in you a perfect beauty, my friend. Never make some decays in deterioration in your life. He started a perfect beginning out of our fallen nature. But I want to tell you, you need to cross. Sa panahon nga atong gidawat si Kristo, naay mga pagsulay, naay mga kaluyahon, naay mga discouragement. After you have decided to follow Jesus Christ through baptism, cross every line of defects in your life. More than a new beginning. Ayun na pagulatan mong birthday. Magulat pagkag Thanksgiving, magulat pagkag New Year. Yung ka, this is Happy New Year. Tele, hunana mga kaigsunan. New beginning. The time you accepted and embraced the Lord Jesus Christ. Release and commit and have a blood compact to Christ. And tell Him, till death, do us part. Ang Ginoo yan naghimo ang iyang tanang parte nga pwedeng ihatag sa imuha. Mo na ngang tinuod nga revival, more than a new beginning. More than you have started walking with God. You need to go beyond. Cross every line in your life. Katulo. Going all the way back to the beginning. Muganahan po ko kani kombinasyon magunisiya mga kaigsunan. More than a new beginning, going back. Unsa may kinahanglan nimong i-going back? I want to tell you, remember the time Jesus saved your life. Panahon ganing mo backslide ka, ani ra niyo, sabot Kana ganing mo aksyon na kag-backslide, mo aksyon na kag-dili mo simba, mo aksyon na kagdili, mo basag Biblia, kay mutuo na ka sa mga filosofiya sa tao, mutuo na ka sa mga hung-hung sa mga tao, sultian ti ka, remember who saves you then. Who saves you? That's what it means. Going all the way back to the beginning. Baliki ang panahon ni Adan ug ni Eva. What was the reason behind why they committed sin? They sinned against God because they disobey the Lord. Balik ta dito. Atong hulagwayon mga kaigsunan. Muna kung nagplano kang mo backslide, ayaw na lang yun ng idayon. Nagplano gani kang di kamutuos Biblia, ayaw na lang nag-idayon. Nagplano gani kang dili na kamusimba, kay nasilo ka, nasakitan ka, gibatian ka, or uban pa imong gibati, sultihan ti ka, in the name of Jesus Christ, ayaw na nagdayon na. Pero, kung muabot manggaling sa punto, nga ikaw nga gusto nyo kang mo backslide, gusto nyo kang di na mo basag Bible, gusto nyo kang di na kamuampo, di na kamusimba, narako'y tambag ni mo igsoon, ikaw nga nagplano, balik sa ang kahimtang ni Adan ug Eva. Go back in the beginning. Baliki, going all the way back in the beginning. Kay basin bayag masayop ka mo yung ka, dele na ko, dele na ko, dele na ko. Munay giingon pa sa uban, ayaw, lay. Ayaw. Ingon pa tatay, digong ganyan ka, huwag mong subukan. Masisira buhay mo dyan. Baliki ang imong kagahapon.
Giluwas ba ka sa imong pagka-backslider? Wa. Giluwas ba ka kay wa ka nagbasag Biblia? Wa. Giluwas ba ka kay wa ka nagampo? Wala. Giluwas ka sa Dios kay nakita sa Dios diha kanimo, you are His faithful servant. Amen? Will you say amen for that one? Sultinis yung kasing-kasing karon mga kaigsunan. Ha? Say amen for that one. Tanawa rin yung giingon sa balag sulatan, no? Tanawa? In the beginning was the Word. And the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through Him, all things were made. Without Him, nothing was made that has been made. Mo bitaw nang, kana bitong going back to the beginning, before ka mo backslide, unaw asa, Ginoo ba ko? Unaw asa. Kung Lunes karon, ibuta Domingo karon, kay Domingo man yung karon. Lunes ug makahibaw ba kung sa mitabo si mong kinabuhi, niya nagplano pa ka mo backslide. Nagplano pa kang di na ka mo simba, di na ka mangalagay. Nagplano pa kang magdinalo. Remember this verse. Ang Ginoo nga imong pagabiyaan na anas sa sinugdanan ikaw. Naana kas katapusan, wa pa kay sinugdanan. Unang balik. Pakig-uban ug balik sa Dios. Amen. Come home. Biyaan mo ning Ginoo nato mga kaigsunan. Biyaan mo Jesus Christ nga siya ang naghimo sa mga butang sa kalibutan. He was there. Ganang kay ko ng kanta kaningon. He was there all the time. He was there all the time. All the time. Mo bito nang ingon si Samuel. Pila ka adlaw magserbisyo si Samuel all the days of his life. Tibok niyang kinabuhi. But out of the miracles, I have my friend, kani makita yun niya karon mga kaigsunan. Kato paning theology mi, ako yung siyang gipicturan, no? Maunis Pastor Sherwin Rivera. Pastor, akong gigamit imong picture. Kay ganahan kay ko ani. Pero sa kadagag milagro gipagita sa Ginoo, you still have questions. Kadaghan ba nimong pangutana sa Ginoo? Daghan na puno ang imong kinabuhi, sige pangutana. Ang imong kinabuhi na puno og pangutana. Pero mangutana ko nimo karon, ikaw nga nagapaminaw, buhi pamangyog ka. Nauban sa to, hapit na siguro ni. Buhi pamangyog ka, paminaw, listen to me. You keep on asking God on why. But have you asked the Lord what? Lord, what are your purpose? Mao ni say pinakadakong punto sa atong kinabuhi makigsunan. Sige ra kag pangutana sa Ginoo ngano ingunani. Wa manggani kag ipangutana sa Dios nganong wa kami simba, gipasagdan lang ka kay imo nang kabubuton. Wa manggani kag ipangutana sa Dios nganong wa magibasa-basag Biblia nga ako may naghatag nimo og eyesight. Ako may nagpalihok anang mga gagmayng ugat sa imong mata. Nganong wa man ka dibasag Biblia? And now you are questioning God. Why? But I want to tell you, I have an answer. Dili ko Ginoo, but I will give you answer from the Lord. Naayawit nga gingon nga, God sees the storms from the other side. God sees the storm from the other side. Till the storm passes over. The heart of true revival. Unsa man ang kasing-kasing sa kabag-uhan nato. Ikaw karon, kabalo ko, paminaw. Daghan kay tao karon gasimba hangtod ron. Mabito nang naipulong ni gawas. Sigig simba-simba wa mabago. Alangan wala man ni sa imuha. Saan yung pagkabago nga wa man ni sa imuha? Unsay wala sa imuha? Wala kay renew focus to Christ. Tato malikan. Wala kay renewing focus to Christ. Besan pag nabautismuhan ka, nangalagad na kay mong gitugyan sa Ginoo, but until today, we are still dust in the wind. Sa manang dust in the wind, paghuyop, mawa. Ikaw nga batanon, ingon na nagyapon imong batasan. Wa po ko ningon nga diling na akong batasan. There are times, mabitong gingon sa kanta sa Scorpion. Dunggan ninyo? Bahala na mo diya, kamo na bahala na, di ba? Mo na entrada sa wind of change. Bagong huyop sa hangin.
Sa mo batanon, dagan dire, dagan dito, dire po ko, og asa ang panon sa kalipay, basta di lang ko maulawan, dire ko, bahalag ibutang ang Ginoo sa kaulaw, dire ko! Bahalag di malipay ang Ginoo sa basta ang importante, malipay ang akong pamilya, malipay ang akong mga higala, malipay ang akong kauban sa buhat, even though it is against the will of God. Pagkasakita na mga kaigsunan. Unya, mong tanag sa Ginoo, why? Have you renewed your focus to Christ? Ikaw nga wa nang alagad, where are you renewing your license to heaven? Imo nang i-renew rito sa impyerno, di na ma-renew. Kay dili na ang langit nga passport, dili na mahimong passport sa impyerno. Ang passport sa impyerno, di na pwede mong dalo dito sa langit. Pili ragyo kag asa nga visa imong gamiton. And the only visa and passport that you can to heaven is to renew now. Renew your focus to God. Hebrews 11, verse 2. Tanawan nyo na si Jesus Christ. Focus on Him. Mabitong dagang kay mga backslide, sige tanaw tao. Mayroon ba na, Pastor, dili man gud mapugnan, Pastor, uy, makatanaw, jukog tao. Mabitong nang daan, nagtambag si Ginoong Hesus, no? Sige ngon, sige Ginoo. Kanang imong matang piskat, dagi sur-eyes na siya diha. Kung sa imuon, tanggalan na lang na, pasabutan na, close your eyes in prayer. May pangbata, kabalo pangbata nga. Kanang bitaw, whisper a prayer in the morning. Whisper a prayer. That time nga magkakita kag kadaot sa tao, mga kaigsunan. That time magkakita kag kauban sa simbahan nga hilabihang mauta. Ingon pa sa Ilonggo, malaw-ay nga panagway tanaya. Malaw-ay gid mo. Malaw-ay gid. Hindi gid, amo pa ngambal sa iba, no? Anong ngambal sa iba? Imo nga batasan, hindi gid makaunsang ido. Hindi gid. But you need to focus to Christ. Ako naman ko yung mga bad characters. Ikaw, daghan pa kag bad characters nako. Gusto ka makabalo sa mong mga bad characters? Nasa 2 Timothy 3 verses 1 to 5, 19 na kabuok, diha ni mo i-compare ang imong self. Kay kung kanang 19 kabuok, duha na lang imo ay, makaingon jud ko, hapit na jud ka malangit. Hapit na jud ka malangit. Pero kada basa ni mo na mahurot na siya niya, nanay pulo niya, hapit na po kami impierno ng trabaho. Focus on Christ. Nga mo focus man sa Ginoo, kasayo no, may pangtiguang na ibaw. Ingon pa rin tiguang, hapit na mamatay ang asawa, yung sa life is short. Death is sure. Sin the cause, to God be the glory and hallelujah. Christ is the cure. Ang Ginoo mo itulay wa na ilain pa. Tanggalas Kristo si mong kinabuhi, murakag ni ambak ug bungaw nga pertigyong hugawa. Mga kaigsunan, Jesus is the only bridge going back to God. Muna nga, the only property God live is His Bible. Wa na ilain, dire yun na mo makaplagan si Jesus Christ. When the time you read the Bible, mga batanon, the more nga mo focus ka sa pagbasa sa Bible, makita nimo ang kabaguhan nga ginganlan og progressive change. Dire. Kung basa ka ng pocketbook, basa kag e-book, basa kag mga libro, mga istorya, encyclopedia, guban pa diha, tinuod na kay kahibalo pero mawala imong pamatasan. Dire kompleto Ricados. Revival in the world, are you ready to commit? Andam na ba kang mubasas pulong sa Ginoo? Sige ra kagbasa ng mga utang si kaginomnom. Remember memory verse. Sige remember ni mong utang ng yapon, may stress ka, matay kag sayo na. Remember memory verse. Kami mag-worship Miss Balay, human gyud na mga kaigsunan na agyud memory verse. Kana bitong paguman into my heart kanta na, pag close in prayer, na agyud may reciting verse mga kaigsunan. Jesus, come home, Jesus, Jesus, Jesus. Pagkaninduta, mga kaigsunan. Niya pa. Unsaon na to pag-revive na itong relasyon sa Ginoo. Complete surrender to God will result in a spirit-filled, dynamic, and vibrant Christian life in witness. Nabasa man na ninyo diya. Muna dagan, some people ask me, maraming nagtatanong sa akin, siguro sa gulo na to ni kasi meron din pong mga Tagalog eh. Maraming nagtatanong sa akin, mga kapatid, sabi nila, Pastor, bakit ba ang dasig mo? Dili ko dasig. Kung nagkauban lang ta panahon sa mga kaigsunan, you will condemn me. Yes, you will condemn me.
Nga naman ang akong kinabuhi sunod, do you think kung naani ko kadasig? No, it's not. It is the grace, and according to this wonderful message, I completely surrender my life to God. That's why I'm here. Munang ikaw, di paganin mo na surrender ng imong kinabuhi sa Ginoo, you will end up nothing and for nothing. And I love that statement na binatawa ng ating tatay digong, not for political kwa na, pero ganahan nagay ko kan mga statement niya ningong na Filipinos are worth dying for. Pero para sa kuha, as a Christian, as a believer of Christ, nga naghandom kog langit, I will cross every boundaries in life because ang akong kinabuhi nga usara, it is worth for dying in heaven. Kanay mo ginabuhi karon batanon, basin biyag mamatay kang way pulos. Sayang complete surrender gusto kang madasig, kompleto nga surrender ayo pagbitbit og ikubag. Bit kag ikubag ba, ni silupin skilid, dinaguang mga sala, binitbitay, tuyok-tuyok. May kay kamukanta, may kay kasimbahan. So what? The true revival relationship in Christ is complete. Wa may giingon diha og incomplete, may kag incomplete 50%. Mo resulta gyud kailan mo nang vibrant. Kanang vibrant kabadlay mo nang cellphone. Ragwa mo kailag cellphone giro tubag pud mo diha oy. Diba cellphone ba nang cellphone, dili nang silupin punon. Kanang cellphone ba muring. Diba, i-vibrate ni mo na, isulod guna ni mo sa imuhang bulsa, makabantay gyapon ka nga na manawag, kaya nga naman ni-vibrate, tibok ni mong lawas, apektado. Ang kinabuhi nga na ay Kristo, dapat mo vibrate na. In other words, maka-epekto sa mga taong nagpalibot, dinhi sa yuta, dapat padulong sa langit. Pero kanang imong kinabuhi, dagang epekto nga dagang mga impyerno, undangi na. Dili na iyas Ginoo, kaklaro na complete surrender, wag yun nang mingha pa ka. Maunay makanindot sa imong relasyon sa Ginoo, mga kaigsunan. Ikaw nga bagong nabautismuhan, ikaw nga dugay ng mabautismuhan. This is all for us. Amen. Pagkaninduta na. First night pa niya, muna nga power kayo na ron. First night pa ni. Pailabot si ka night ani. Niya. We must each focus upon our relationship to God. Di nang uyab-uyab. Focus uyab-uyab. Nabito ito'y batano kung itambagan. I found someone. Bot-bot sa lidam na. I finally found someone. Mo na. I found someone. Ingong tumabay kay batano na ko sa una. I found someone. Nga, magpakatawa na ako. I found someone nga ma-comfort ko. Kanang nako'y problema. Akong gingnan karon lang na day ay kumpiyansa. Ayaw gikumpletog, surrender ang tanan nimong pagsalig niya. Kay ang kami niyoon, inig ka muna yung magkadayon, maglabay ng diaper, ang uban pa. Di na mo maingan, magkatawa pa kang wanay bugas. Ikatawa pa na mo yung kanga, I found someone yun. Basig pagabot, lost and found. Pag lost and found, nag-ilag-ilag. Lost. Kado apil de. Di naman, minyo na mo. Una ko sa gitabagan, ingon siya, yes, pastorin ko, day, ayaw day, kay minyo na rabak ko, day. Kita yun na akong kaagi, day, di yun na, madani mong bit, og bata, gadaway mong anak, may ka, I found someone, magkatukatawa mong doon, buang na yung labas, anak. Pero nakas Ginoo, maglisod ba ka, dili. That time you keep on crossing every defects, every problem that you have. That time you cross and you jump and you will tell God, God, I completely surrender my life to you. I want to tell you, God will never put you to hell. Yan, that's true. Yes, yung uyango lang yun mo ron. Bahalag mga ego mo ba sa kay tablahon, talaga bisa bubalik ang Ginoo. Ugma, at least mga luwas ng tanan. Amen? Pagkaninduta, we must each focus sa atong relasyon. Sige no, ay nangingon-ingon, I finally found someone. Si Kristo ra gyud atong pangitaon. Found someone, lost and found na pagabot sa panahon. Give your life to Christ. Sa dihang makabalo na kas kamaturan, i-share. Knowing means sharing. The revival we need is not based on emotionalism or miracles.
Dili na, miracle, giluwas ko sa Ginoo, giluwas ko si Ginoo, lipay kayo ko, dili nga ng pagpangalagad, ha? Kung giluwas ka sa Ginoo, gikan sa kamatayon, pasalamati ang Diyos, simbahang tos tibok ni mong kinabuhi. Kung na mga milagro nagakitabo sa mong kinabuhi, makiksunan, pasalamati ang Diyos. Ayaw na mo igamita nga, ni ikaw mga lagad, musulti din ka, ay, nganong nangalagad magkakigiluwas, magkukong sa Ginoo, kay katungin na, no! It's not like that. Ang tinuod nga kabag-uhan, dili magbase sa emosyon. Dili magbase sa mga milagro. Ibutang sa imong uno karon, may emotional damage ka man nga giluwas Ginoo. May milagro ka man nga nagpakita sa Dios. Wala or naa pangalagad sa Dios, mga kaigsunan. Amen? Ayo pagulat nga na mga milagro mabot aya ka moingon, mubalik na gyud ko sa Ginoo kay ngono potol na kagtel. Mubalik na ka sa Ginoo kay kanseros na ka. Mubalik na ka sa Ginoo kay gihubak na ka. Tanawa to nga kung nakita sa Facebook, mga kaigsunan, no? Kung sa gingon niya, bata pa, pila to edad na to, 24 pa, yango-yango na, kaya naguba naman ang 2 ka kidney. Kaya mga batanon, manggod, kung imong tudloan, gahi pa sa likod, bakukang. Ayaw lagi ni day, ayaw na day, ayaw ka magbuot. Kay ako ni kinabuhi. O karon, kita sa Facebook, bungkang 2 kidney, kada sultin taon na tong manambalay nga, kanang manambalay ng gipanganlan og Dr. Wakwak. Ayaw ka na magkwanha, ayaw ka na, ang tao ng dalaga, tanan, oy, ano naman yung tao? Ayaw, ulaton pa na nimo, makiksunan mo yung kasigino, gitawag kasigino, anak, dali dali, simba ka, ayaw sa Lord, I'm enjoying in the bar house. Nag-enjoy pa ko sa disco, nag-enjoy pa ko sa inom, nag-enjoy pa ko sa sigarilyo, nag-enjoy pa ko chicks-chicks. Nag-enjoy pa kong tanaw porno, nag-enjoy pa kong duwa dari sa mga online games, perte pa na kong bibuha. Ginoo, ayaw sa kong gilabte because my life is in a pleasure moment. Okay. Pero lang yun po pagmahay sa panahon nga magsakit ka, ha? May nang magsabot adaan. Ay lang po pagmahay sa panahon magsakit ka, nga Ginoo di po dayo mo tubag di sa imong diman. Kay imong gipasakitan ng Dios. Ha? Tanaw, dili ng milagro-milagro. Emotionalism. Dili na mo'y basihanan, may naag sa wala na sa igsuon, pangalagad sa Ginoo, karon na yun. We need to know Jesus better so we can share Him more. Inanglan, makailag yung kas Ginoo. Tama ni mong nailan sa Ginoo, Savior, manuluwas, nakalimot kag balaan siya. Nakalimot ka nga masakitan siya. Anong sige kag pagkasala? Beaber. Manluluwas ang Ginoo, God is love, God is my Savior, God is my shepherd. Kadagan ba ni mong adjective, wa ka kakuha ng proper subject niya? The proper subject of the Lord, He is holy. Di sa ganahan ng mga dili balaan niya. Nganong sige pa man kagadtog dili balaan? Sige pa man kagdula ng mga dili balaan? Sige pa man kagbasa ng mga dili balaan ni ang tanan. In the name of Jesus Christ. Iyan ning gibilin nga balaang butang. This is the property of God. Diba? God is love. Kadaghan ba na itong mga adjectives sa Ginoo, mga kaigsunan? But remember the subject of God, the proper subject. He is a God of holiness. Ha? Nang makailat sa Ginoo. Sa unong pagkailat sa Ginoo, sige kag cellphone. Tag 2 ka oras, sige Facebook, sige katawa, sige gigik. Sige gagikik, ipang-share, stilan. Makalilisang, pagpangutana, usay mo nagkatunan, wala. Wala, patay ka diya. Sayo. Sa yung Zechariah 4:6, not by might, amen and amen. Nor by power, but by the Holy Spirit of God. To God be the glory. I love the Lord Jesus Christ. When you come to Him, He will receive you like Mary Magdalene. Total surrender. When you cross every details of your life, besan pag-unsa kahugaw ang imong kasing-kasing, He will make it clean. So on, what are you waiting for? Are you ready to commit? Are you ready to cross and commit yourself? Lord, I will bring your property. This is the property of the Lord Jesus Christ. The King of Kings and the Lord of Lords. Be like His children. Uban sa mga katauhan nga nagrespeto aning pulong sa Dios. Commit on to Bible reading. We are in the last days. Commit reading the Bible. Bible reading, Bible reading, Bible reading, Bible reading, Bible reading. Kaysa sige ni mo basag Bible, makabalaan ni mo
nga ikaw anak sa atong Ginoo. Nening manindot nga kagabion mga kaigsunan. Ang Dios sa langit magapanalangin kanimo. The question is, are you ready to commit? Read this Bible, pray every day, and God will always bless you.